Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Timan kini kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa moabot ang kawatan, dili gyud sa mutugot kalungkabon sa kawatan ng iyang balay. Busa kamo usab kinahanglang mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabutan." Unya miingon si Pedro, "Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo o gitumong mo kini alang sa tanan?" Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon kung ang maalamon nga sulugoon. Siya ang tugyanan sa agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sa agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung katong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, "Dugay pa moabot ang akong agalon," ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niya mga sulugoon nga lalaki ug babayi, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usa niana kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya. Ug sa panahon nga wala niya hibalui, tagod-taguron siya sa agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang mga ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buti pabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili magandam ug dili magtuman niini, silutan sa daghang latus. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ug makabuhat og butang nga tungod niini, angay siyang latuson, silutan sa gamay ra nga latos. Ang tawo nga gitagaag daghan, paninglag daghan, apan ang gitagaag daghan pagayod, paninglang usab ug mas daghan pa. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning kanatong tanan. Much expected, much is given, much is expected. Much is much is given, much is expected. Yan ano? So, buti pasabot nga, mas daghan kang nadawat, mas daghan po ang expected nga imong ipaambit. Muni siya, buti pasabot, no? So, kining maong ebanghelyo karon, nagtudlo ka nato nga magmanggihatagon kita. Ano? Magmanggihatagon. Dili hinangol. Ano? Kay usahay, murao, mayo na kay kitang mangayo, apan kung kita'y pangayuan, pwerte natong hangula. So ba nga niingon si Kristo nga, mas daghan ang nadawat, no? Ang tao nga gitagaag daghan, paninglag daghan. Apan ang gitagaag daghan pagayod, paninglan o mas daghan pa. So in other words, magmanggihatagon. Sa ato pa kung daghan kang nadawat, daghan po kang ipaambit. Kung gamay ra kang nadawat, sa may mong ipaambit. O sa may mong ipaambit, kawa man kinadawat. Tango. So wala nga, kining mao nga, kining pagtulunan para ni naton tanan. No, nga magmanggihatagon kita. No? Nga expected nga kung daghan kang nadawat, daghan po di mong ipaambit. Kung gamay ra imong nadawat, gamay ra po imong ipaambit. Ug wa gyud kay nadawat, so ipaambit na mamaya ka nadawat. So ingon niya na. Unya, aduna kini kalambigitan sa atong sinaligan, tinugyanan. No, nga sa ato pa di ay
kanang atong nadawat gisaligan ra detas Ginoo ni ana. Dili day na atuah. No, paninglan day ta. Ngani ana no, paninglan ta ba kung si atong nadawat. Dili day na ingon nga ato gyud ay. Gisalig ra day na sa Ginoo nato. Muna nga pambit kita ginagmay. Adi kay ginagmay og daghan kang nadawat. Dinagko pod, no, og gamay ra pod. Ana nya expected gina ha. Kaya nga naman sinaligan ra day ta dili day ta ingon nga pag gusto ra ka og mohatag ba kang sa dili maayo. O dili po ka mohatag ka maayo. O madili maayo ra pod dili na. Sa atong pagtulunan karon dili na mao. Expected gyud na. Ug sa ato pa na dili maayo nga alam na ingon nga og mahatag ka maayo ug dili po ka mohatag maayo dili sa atong ebanghelyo karon kung mohatag ka maayo ug dili ka mohatag dili maayo ngani ana no unya matud pa be vigilant no timan ikini no magbantay kamo kay wala kamo moabot ang panahon nga kamo kuhaon sa Dios. Magbantay ka. Kay sa panahon unya nga bawian ka na sa Dios, basin unya kung maparihos ka niining sulugoon nga gisilutan. Kay ngano man wa man siya kabantay. No pagbalik sa agalon, wa man siya kabantay. Muna nga nasilutan. Kay wala man makabantay. So muna nga sa atong ebanghelyo karon bantay kita. No? Kanang matngun ba? Kanang bitang abdik ba? Muna nga, maayo yung nga musimba ka matag Domingo. Kaya kung dili, kaya kung maaksyon na kagkalimot, kahinumdum ka. Mahinumdum ka ba? Ganyan na. Unya, makadungugan mo og mga pagtulunan, ayaw pag ibaliwala ra. Nga naman, mo man ay mga pahinumdum ni mo. May mga inentampulo nga kana kinibang og sa ato pa na pahimangno. Dito unay usa ka barangay nga nakontrahan nila ang ilahang chapel leader kay unsa pud kay mga hinungdan. Naa man koy gipanghatag nga mga sobre kay para sa pamisa. Wala sila manawat. Dili niya na. Uy, dili na manawat kay dili sila ganahan sa chapel leader. Ayan, no? So, muna yung usas balantayan nimo nga dili ka magpadalas imong gibati. No? Gilaliman ka, pamisa alang sa, sobre ba? Para sa November 1 anto, di, tagaan mo lagi na tanan, no? Gaan man mo kay, para pod daw na pod mahinom, para pahinumdum pod ba? Wala sila nanawat? Dili miya na. No, papahuwao na nga mong chapel leader na unsa naman yung tao ng mga personal naman inuo ng ilaha, taga-buki na, taga-babaw ba? Murag dili pagid kaayo ba sa ato pa na wala pa kayo ma-evangelized. Wala pa kayo masanyawi mo na nga ingon pa nianan kinaiyaha. So kita, evangelized man lang kita, nanglan nga, usog-usog na po gamay atong kinaiya. No nga, sige tagkadungog sa pagtulunan, mas maayo po dagay usob-usobon po nato gamay ng atong kinaiya. Di kay magpabilin lagi ng kinaiyahan nato, mga matay na lamang ta. Mura Diyos di ako. Katong sa bukid, okay na to, kay dili, magkaayo, tagsa na malagi kay kadungog. Manay giingon ni Kristo nga, katong wala makadungog sa pagtulunan, nga wala pod katuman, gamay ra nagsilot. Okay. Wala man kadungog sa pagtulunan. Di ka mahirap po nagsilot. Kanang ikaw nga gasigi kag simbaw niya wag yun na mausog imong kinaiya, murag dako-dako Ginoong kag silot. Klaro ba? Kana pag sige kang gasimbaw niya wag yun mausog ng imong kinaiya. Na. Paminaw kung murag dako-dako gyud kag silot. Katong walay simba-simba, matud pa ni Kristo, wa mo sila kabalo. Gamay-gamay ra pag silot na nang makaingon po lamang tang may palamang di nageta mo simba. Ang problema, kung dili nagyug ka makatuman, kay maimpirno naman hinuon ka. Klaro? Sabtad ko? So muna nga, ikamot kita ha, kay isod ba yan yung kinabuhi po nato, usahay nga,
wala po tayo mga pagtulunan ba? Kaya matud palagi, ignorance of the law excuses no one. Bisan pag ignorante kas balaod, silutan gid gyapon ka. Something like that. So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, number 1 nato is unsa ganito? Much is given, much is expected. Kung daghan kang nadawat, daghan po kang inupaambit. Number 2, dili na ingon nga hangyo, sugo gyud. Dili na ingon nga hangyo, sugo na. Kisay ga sugo? Si Kristo mismo. Unya, number 3, pagbantay. Ayaw padala ni anang imong kinaiyang di mao. Bantay yun, bantay. Yan naman, tungod kay wala ka masayon kung kanusa ka buhaon sa Dios. Manindong palikod.